Oh, arita sa Matthew chapter 8, verses 5 to 13. Matthew chapter 8, verses 5 to 13. Sige mo, barog una ta mga igsuon o atong ihatag ang kinatibuk-an sa atong focus diha sa Ginoo. Matthew chapter 8, chapter 5 ta kung giingon, chapter 8. Chapter 8 verses 5 to 13. Ingon diha. Sa pagsulod ni Jesus sa Capernaum, gitagbo siya sa usa ka kapitan sa kasundaluhang Romanhon nga nagpakiluoy, "Sir, ang akong sulugoon atua sa akong balay naghigda, dili na makalihok, nagantos pag-ayo." Si Jesus miingon, "Muadto ako og ayuhon ko siya." Ang opisyal mitubag, "Ayaw lang pag-adto, sir. Kay dili ako angay nga mupadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang og mamaayo ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labaw mga opisyal og aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung sugoon nako ang usa kanila sa paglakaw, mulakaw siya, og kung tawgon nako ang usa, muduol siya, od kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat bisan unsa, matuman siya. Mutuman siya. Verse 10. Natingala si Jesus sa iyahang pagkabati niini og miingon siya sa mga tawo nga mikuyog kaniya, "Sultian ko kamo nga bisan dinhis Israel, wala pa ako nakakitag tawo nga adunay pagtuo nga sama kadako niini." Verse 11. Hinumdumi kini, daghan ang mga bot gikan sa sidlakan og sa kasadpan og makigsalo kang Abraham, kang Isaac og kang Jacob didto sa gingharian sa langit. Apan sila nga mauuntay makaambit diha sa gingharian, itambog hinuon ngadto sa kangitngit diin maghilak sila, magkagot sa ilang ngipon. Og miingon si Jesus sa opisyal, "Pauli sa inyo og mahitabo ang imong gituuhan." Og ang sulugoon sa opisyal naayo ni adtong taknaa. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghang salamat Lord nga karon nga kabuntagon, dako kaayo ang among kahigayunan nga makapaminaw og makadawat sa imong mga pulong. Nagaampo kami nga kining mga pulunga o Dios dili magalabay nga kawang, kundili ang gahom niini maglihok sa tanan nga makadungog sa imong mga mensahe o Dios. And Father, kaluy igyod ang matag usa kay ang imo ragyong paglaom, ang imo ragyong pulong mo'y paglaom nga mahawas gyud mig makagawas sa among kaugalingong mga prinsipyo o pagbuot sa kaugalingon. Himoa kaming mailalom sa imong pagbulutan, O Lord. Ang imong gisulti, Ginoo, mahitabo gayot. Mao ni ang among giampo og pasalamatan ka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Karon nga kabuntagon mga igsoon, manglingkod ta, ang atong pagaisgutan mao kini, ang gisulti sa Dios mahitabo gayod. Gunitin ang abaga nga nas imong tapad. Unya sulti sa ina, ang gisultis Ginoo mahitabo gayod. Ngisi ra ba? Oh gani. Ano na mo ba no? Now, nining tungura mo ato tas pagpaminaw sa pulong sa Dios. Unya ihatag sa ang kinatibukan nimong igdulungog sa mga mensahe sa Ginoo. Ako mong gidasig di ay, karong Thanksgiving nato, kung doon na mo yung mga portable nga fan, dadaanin nyo na mga igsuon. Kay igang kayo. Arong naamoy, nga na ba? Unya naman po na yung manual. Ano ba? Manual. Pagdagjod mo.
Kay di mo ka concentrate paminos pulong sa Ginoo kay igang na kayo. Nya, wa pa dun mo naligo. So, igang dun na kayo. Pagdalag yun mo. Ana ha? Sige. Ako po nang i-encourage sa akong invite nga. Pagdalaan eh. And excited ko aning pagpasalamat nato ang mga igsoon. Yung pastor, kay gatong amot. Asag di lang fasting kung taan nga Thanksgiving. Di na, oy, natay pagkaon-on sa day mo. Mga guta atong gawas o butong. Nay, butong nga ng gawas. Salamat kayo sa Ginoo kinabuhi sa mga nangdong gahapon. Sayo kay sila. Alauna patingali niya. Nang uli, lasais na. Grabe to nga sacrificial kayo to ilang gibuhat kagahapon tungod kay pag uli kasabaan pagid sa bana. Sinan ba mo ana? So, gidawat gyud to nga mga paghalad nila silang kusog diha sa Ginoo. Ang Ginoo may nakabalog kinsa to sila. So, karon mga igsoon, maantot na sa Genesis chapter 1. Sa sugilanon sa pagbuhat sa Dios sa tanang mga butang. Genesis chapter 1. Genesis chapter 1 verse 1 nag-ingon, sa pagsugod sa Dios sa pagbuhat sa kalibutan ug sa tanang butang nga sa kalangitan, ang kalibutan hawang ug walay hitsura. Tanawan na nasimong tapad na may hitsura. Ay, hitsura, pero sagdilag di ka kauyon. Basta kay at least. Now, tanang tao mga igsoon, kung atong ibasi ang atong kinabuhi sa Genesis chapter 1, ang atong kinabuhi nga wala pa'y Ginoong Hesukristo, relihiyon lamang ang naa o giharian ta sa garbo, ingon niini ang atong hitsura sa mata sa Dios. Hawang og walay hitsura. Kanang mga mahalon kay tag make-up, daghang kay tag i-apply sa atong nawong, pero sa atubangan sa Dios hawang og walay hitsura kay wa pa man tay Ginoo sa kinabuhi. Ang atong Ginoo gibutang ra nato sa kwintas, gibutang sa altar, gibitay sa pultahan. Pero sa atong kasing-kasing wala tay Dios. Muna nga kung atong lantawon, daw ang atong kinabuhi sama niini nga sa sinugdanan, ang kalibutan hawang og walay hitsura. Kailan nagkakulay, kanusan inindot ang atong kinabuhi sa dihang miabot ang kahayag. And Jesus said, I am the light of the world. John 8 verse 12 and John 12:46. Ingon si Lord, ako ang kahayag. Tanawang verse 2. Ang kalibutan hawang walay hitsura, ang kadagatan gitabunan sa kangit-ngit ug ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Imagine ha? So nag-mention dere siya dere og kadagatan nga gitabunan sa kangit-ngit. It means wala pagyod. Dili makita. Now imagine ni sa atong kinabuhi pag magisgot na gani ang Bible og tubig, dagat, it means life. Life. Munang sa Book of Revelation ay gingon dito, ang dagat kuno crystal clear. Putli nga kinabuhi ba? Kinanindutan. So, wala gyud natabunan sa kangit-ngit. And verse 3, unya mingon ang Dios, paminaw. Paminaw ha? Unya mingon ang Dios, mutungha ang kahayag. Og mitungha kini. Muni ang unang command nga imong madungog sa Bible. When you open the first chapter of the Bible, sa first book, ang unang command is, let there be light. In fact, sa kalibutan, mga igsoon, that is why ningon ang creation,
nagasugilon sa pag-exist sa iyang magbubuhat. Because kung wala sad ng adlaw, walay kinabuhi aning kalibutana, walay kinabuhi ang kadagatan. Wala tanan. Tanom, hayupan, tawo, isda, tanan. Pag ingon niyang let there be light, giuna ginan mo na yung first nga command, and then ang unsay na itabo ningon, og mitungha ang kahayag. Di ba? Mitungha ang kahayag. In other words, ang decree, ang gipamulong, ang gisulti sa Ginoo, di gyud pwedeng di mahitabo. Kabalo mo? Sa diyang naibawaan ako, amo din ni sekreto. Because di aman ta sa days. Like, kining mga panahon na mga adlaw, depressing kayo. Kamo sige tambay sa social media o niya, ang inyong page sa inyong Facebook, puro gobyerno, puro ICI, puro flood control. Sungot na yung kakayo, ma-depress kag apel. Nibutar ba yapon ka? Naginolsol ba po ko, ana? Sabi ko, Lord, affected kayo ko, Ginoo, sa ilo ako. And back to the scripture ta. Balik yun ko sa scripture. Na-excited kayo ko, ano yung mga igsuon because, hala no, mahuman baka, hapit na siguro. Tugot sa Ginoo, mahuman dyan nirong tuiga. Hapit na ko mahuman. Sikog basa ba? Kaya akong gi-enjoy, hindi ko katulog. Pag di na gani ko makatulog, magsige na kong basa niya kay time kay mamalong sa suga, ang cellphone na po'y pasigaon. Pero mangil-mangil na nagbasa. Ito na sa Facebook. Sige basa, sing basa. Unya, sa matag adlaw mauna ni, sa pag-abot na ko ane, nga gihatag ni Lord nga message para karon, nakaingon ko ba, hala, ninduta nga ang kada Kristohanon, Lord, matag adlaw mo ingon dayon, Lord, unsa kahay word ni mo ron. Di ba? Ingon ang sundalo, ipamulong ra Lord, isulti ra, word ra nimo, unsa may word nimo? Kung sa everyday, kung kada adlaw sa itong kinabuing ana sa taarang ninduta, Lord, unsa may word nimo na korong adlaw? Because kabaluta nga og naay word si Lord kana nga word may tabo. Kinanindutan, kinagrabihan. Sige mong tanaw og mga prophecy. Oh my goodness. Naay nindot ana. Nga naman, ang nindot ana mahadlok mo. Unya maka mosuway og hinulsol. Inikawa sa kahadlok, paksala na pod. Nga naram na. Pero nga nung wala man po tayo time nga magbasa sa pulong sa Ginoo nga final man jud ni. Ang full authority nga gibutang aning kalibutanan ni amas pulong sa Dios. Firm naman ni kaayo. And you know what? Nag-imagine sad ko ba? Kining buhol, hisgutanan sa mga prophet. Nya samtang nagbasa sad ko sa mga sinulat, Jeremias, Isaiah, si Ezekiel, doon ay nagsuwat nito nga nag-ingon, ang mga propeta naghuwam-huwam ram o naghuwamanay ra, nagbaylo-bayloanay ra mga mensahe. Because after na ay katalagman, doon na dayo'y manggawas nga pag-prophecy, ila dayong i-prophecy ang buhol. Ano di man po apilo ng sikihor? Sige naman yung buhol. Kita ra dyan makasasala. Nga mo ingon dayong na mermaid ang buhol. Ha? Galibot ko. Naambot lang. Wala ko nag-ingong false prophet na sila, na-ingong ko, gihukman ako na sila, no? But ang ako nga concern, ang tanan ba solid na sa pulong sa Diyos? Once you heard nga makadungog mo mga ingana, mga igsoon, kurog ang imong heart. Kundi ka solid sa pulong sa Ginoo. Kabalo ba ka nga kitang tanan, mga prophet? I-prophecy nga ugma sa alas 6, musilang ang adlaw. Karong alas 6, musalop sad ni. Yes, pag naay mo prophecy og linog sa buhol, may tabog yun na kay naa tay fault line. Fault line, fault line. Bahala mo diya. Naadjud na.
Unya mayubog kag naay mga kalayo, naay mga sunog, natural. Anong di man ta mga sunog nga may mga balay? Bisag asa man na. And mosad na yung mga disaster karon naga. Unya na po'y mag-prophecy o kagutom. Dili ba bisag ikaw mismo ang naglingkod ya, pwede kang mag-prophecy nga dunay kagutom nga moabot kay ikaw mismo sige rag cellphone di magtanom. Tanawang mga agricultural land, gipang bulldoze, gibutangag mga kondominium, gibutangag mga balay. Tapos na yung mga bakanting yuta, atong gibreeding, gagrow taog, hagunoy, kugon. Unsa pa nang inyong makita, walay tanom. So of course, pag mo yung naikagutom, moabot natural na kay naamay, inignay disaster, mamahal ang palaliton, muubos na yun ang taas kayo ang demand, gamay ang supply, wa po tayo makitaan sa palibot nga makaon na to, kaya wa man po itanom, so gutom dyan na siya. So ako mga giton, balik tas pulong sa Diyos. Mingon na po mong nang hukom ko ha. Balik tas pulong sa Ginoo. Nag-ampo man sad ko ani, na trouble dra ang akong kasing-kasing, kadagan kayo sa mga Christian nga, dili kayo ing anak kasulid sa pulong sa Ginoo. And we know nga every day dapat natay word ni Lord kay mo nang gisulti centurion, ingon ang centurion, isultira ang word para karon. And maayo siya. So ang nindot ko ang kada Kristohanon mo ingon, karong adlaw Lord, unsa kay word nimo? Because every day sa tong kinabuhi masakiton man ta. Makasaha man ta. One night time nga mubasa sa pulong sa Diyos. And natat kanunay sa social media. Yang social media, mga igsoon, depressing yung kayo ang mga balita. Mga injustices. In fact, tungod sa social media, ang mga Christian po nabahin-bahin, nag-away-away, naglalis-lalis. So na mga pangkasuhan, gipangkasuhan na sila, unya ikaw nagtanaw ka, wala man na siya isala, nganong siya may gikasuhan, kininoong klarong sadan, wa man ni kasuhi. So naglagot po kagapil, nganong malagot man po kang wa po ka na apil bayad sa abogado. Ang imo rang pangandaman ng atong mga anak, once ka nga atong mga anak, dili na to matrain og tarong, pagtigom na da kwarta, kay bayad ni mo siyang abogado, pohon. In the future, yan katubang na sa anak, ano man tong imong gipatay, muingon ang anak, wam ko badlong ang mama sa una. Anong nangawat man ka? Si mama man. Kabalo man siya mangawat ko sa una niya, wam ko niya badlong nga. And you know what? Ako mga anak sad, mutambay sila sa cellphone. E na sila yung makatunan, muna sige kong ga-monitor. Say, bisag ka nang makatulog ko, mag-cellphone sila, maminaw ko. Kaya kining cellphone karon kanang unsa nang mga kasagaran karon Minecraft, mga unsa nang Roblox. Nay mga mag-istorya, nay mga conversation didto unya, diha sila magkat-on. O sige kog paminaw. Unya nay kanang Roblox mga igsuon nga Tagalog. Unya dito nakita nako ng mga pagpamalikas ba nga Tagalog, anak kanang ngana ba? Tang o'clock. 8 o'clock. So, siyang giingnan nga, kabalo ba ka, katanawan ningon sa iyang gisulti. Kini nga word bad, good kaya na. So, ano niya, palong niya. Sige sad ko, magpamina, mag-monitor, mag-istoryahanay na silang duha. Bantayan. Kasagaran ros mga gagmayng bata, musyagit og no. Kabantay mo? No! Mga na dayon. Kasagaras mga bata, karon no! Nga na. Because to anak dito nagagikan tanan. Yang kita mga parents, mga igsoon, magbabinantayon kita. Mauna nga, nindot unta ngong kun sa kada adlaw, doon na tayo word ni Lord. Because nasayod gyud ta nga ang gisulti sa pulong sa Dios, maura gyoy siguradong mahitabo. Naapa mo? Ingon diri ang chapter ang verse 6. Kini ang ikaduhang creation. Unya miingon ang Dios motungha ang usa ka wanang nga magbahin sa katubigan og nahimo kini kaning sky. Sky.
Ingon siya, mutungha ni, og nitungha yun ni. Siya ang nagseparate sa katubigan, og nahimo kini, ang tabang nga tubig, iyang dadon sa taas, og ang parat, ibilin. Sa pagtuon na to, ana mga igsoon, mo evaporate. Asa siya ma-separate, kini nga sky. Og mo ni gibuhat sa Dios. Imagine mga igsoon, magtuon taan ng kuan ba kanang na may mga creationist scientists nga sila ay nagdiscover sa evidence sa pagkamatinud-anon sa Bible. And they became Christian. Nahimo silang Kristohanon tungod ni ana mga igsoon. Ang ikaduhang gibuhat ni Lord ang sky nga nagseparate sa katubigan. Parat og ang tabang. Gibahin niya. And ningon ang Bible nga og nahimo kini. And imagine gisulti ra ni Lord. Igor ang gisulti ni Lord. And we know nga ang tanang nakasulat sa Biblia gisulti ni Lord. Gisulti ni Lord. Gipamulong gyud sa Dios og sigurado gyud nang maunay mahitabo. Third, ingon siya sa verse 9, unya mingon ang Dios. Matingob ang sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit aron motungha ang yutang mamala og sa sumpay nahimo kini. Gipangsulti ra ni, ang keyword niya is nahimo kini, nahimo kini, nahimo kini. Verse 11, unya mingon siya, muturok sa yuta ang nagkalain-laing mga tanom, kadtong may binhi o kadtong mga kahoy nga mamunga o nahimo kini. Verse 14, unya mingon na usab ang Dios mutungha sa ang mga iwag diha sa langit nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabii og magpaila sa pagsunod sa mga adlaw og sa pagsugod sa mga adlaw og sa mga katuigan or mga tuig sa mahinungdanong mga panahon. Verse 15, mudanag kini sila sa kalangitan aron paghatag og kahayag sa kalibutan. Og nahimo kini. And it was so. Listen to this. Kung magbasa gani ka aning Genesis chapter 1, imong mabasa diha ang decree nga let there be. Let there be, let there be, let there be. Dayon, sunod sa let there be, kanang miingon ang Dios, ang sunod ana kini, and it was so. And it was so. And it was so. Mitungha kini, nahitabo kini, mitungha kini, nahitabo kini. Sunod aning it was so, miingon dayon, it was good. Ang gisulti ni Lord mahitabo o ang nahitabo maayo. Mubitaw nang ningon, all things work together for good, kay bisan pagdili, kadaot ang niabot nimo, balatian, kamatay, unsa pa na, naakay nakatunan diha sa Ginoo. Kasakitan ang nidangat nimo, but in the future, hala, mo ding niagi ko ato, gitrain day ko ni Lord. Kawaladon ang niagi sa imong kinabuhi. Mao ito nga grabing kawaladon. Kay karon nga naadunahan ko, makakita ko sa kawaladon sa mga tao. And imagine mga igsuon, dunay mga tao nga magkadindiin, ragbangga-bangga na lang yung panghulam. Kami sa akong nga wife. Kanang kamisad nga maguna-una minamatay, mga bata nag-eskwela, wala pa po ko, asa man po kog na kay, dapat ko maka-sideline tingali or unsa. Karon kay naaman joy mas manginahanglan pa. Nya later on, may bawaan na mo, nga kining nanginahanglan, tanan na po di ay iyang giingnan, gihuwaman. So, moingon na siya nako, Daddy, mauwaw o maikog na kong maningil. Kaya nakabalo man siya, mas mulabaw mo yung kaluoy. Ako na siyang ingnon, aw, mauna na gipasabot nga, thank you. Nganong thank you? Because di ka na ka mag-expect nga bayaran ka, ang imo na lang nga nakatabang ka plus gantihan rapog ka ni Lord. Mura dyan ay kanunay.
Mura dyan ay kanunay, conclusion na mo. Sige pa kang pangho. Thank you na lang. Nga naman, na-confess man po sa iyaha. Nitugan man jud sa iyaha, mauni ang akong kaimtang, ako ragyod usa. Ing-ani ang akong mga estudyante, naa sila diha ga eskwela. Patay na ning mauni, nga na, ako ragyod, maura po na akong monthly. Thank you na lang. Nga no, gong. Kaya kung magsige, pagkaguna-huna, na. Lisod yun kayo, mga igsoon. Kinalisodan. So, mitungha ang kahayag, verse 20 ta. Ingon ang verse 20, mingon na usab ang Dios mapuno ang katubigan og nagkalain-laing mga mananap, mga buhing mananap, og mapuno usab ang sa mga langgam ang kalangitan or ang kahanginan og nahimo kini. Grabiha gyud na oh. Iingon sa Diyos ang katubigan mapuno sa living creatures. And then ang sky, luparan sa nagkalain-laing mga matang sa mga langgam. Ningon ang Bible, and it was so. Naitabo yun. And in verse 24, unya, mingon ang Diyos, mutungha sa kalibutan ang nagkalain-laing mananap, mga kahayupan og tanang matang sa mga ihalas nga mananap, og nahimo kini. Kabalo ka, tanan nga gusto ni Lord nga kanang makita niya nga maayo iyang gisulti og nahitabo. Ang wala ra gisulti nga nahitabo ni Lord, ang next nga creation ni Lord, ang tawo. Wala ningon ng Lord, og mutungha ang tawo nga may duha ka mata. But ang gihimo sa Dios ningon siya let us make man in our own image and likeness. Buhat ang tawo. Ningon siya nagkuha siya og abog. Giumol niya kini. Og unya giatagan sa gininhawa. Giatagan sa kinabuhi. So ang tawo special kaayo kay wala ra gid siya gisulti. But gibuhat gid siya mga igsoon. Gikan gid siya sa abog. But katong abog, namugna to siya, pinagis pagsultis Ginoo. Gitwist nigsuway sa kaalam sa tao. Kuan kayo ni siya kanana ang well-known kayo, nga bisag kuan na ta kaabot niya, kabalutang siya gahimo aning istorya, nga in the beginning there was bang. Itong Big Bang bitaw ni Charles Darwin. Because of the loss of gravity and dugay kahayong kapanahunan, tungod sa gidugayon, o tungod sa loss of gravity, ni-explode, boom, og nanungha ang tanan. Magic. Itungha ang tanan. Especially sa life. Kining life, ingon siya, there was single bacteria or sanang, uskabuok ra gyud siya. Nga naa sa tubig. Unya diha kunoy daw kilat, lightning nga naigo siya og nabuhi. Ignition. And gikan ato, ni-evolve nan siya into millions of species. Species. Pertindagana. Mga kasagbutan, mga katanuman, mga pati lusa, igsuon din nato ning lusa. Indaghan kayong niuyon, ana. Especially ang pag-evolve daw sa tao nga moingon, gikan tag unggoy. And kung imong tanaw ng unggoy, doon na siya po'y 5 fingers. Sa iyahang siyang kamot. Yung murag yun siya, ikaw. Lingi-lingi lang kawa kay ikob. Ano ka ba? Wag yun. And you know what? Butangan dahil nila daghan kayong mga katuigan. Aron nga mas katuuhan ang ilahang gipatuo. Muingon na dahil sila, it's a matter of 14.5 billion years ang milabay. Mabalik man na sa mga evidence. Then muingon na dahil siya, ang existence sa dinosaur is 700 million years.
Buhi ni sila. Gamit na din na sila aning mga dili nato paryente og kaila nga mga teori, carbon dating system. Nga mao ni siya ang gamiton. Unya paggawas may baw-an na nato pila siya katuig. 700 million years. Kagahapon ra na natabunan. Dali kitang ilaron kung dili ta sulid sa pulong sa Ginoo. So karon, naay manag-an. Moingon na dayon si Baldwin. Dunay baga kayong panganod sa buhol na unsa paspas kayo ang kuan karon, evaporation o kanang precipitation mga igsuon. Natural nga baga kayo ang panganod, baga kayo ang ulan unya mubundak yun na siya. So na magpundor na dito tanan, mauga ta dire. Nya moingon na dayon nga dagko kayong balod bastag naay linog na lagi balod. So let us go back to the scripture. Balik ta dire nga kanang kada adlaw moingon ka Ginoo. Unsa kay mensahe nimo para nako? Kuyo-kuyo ko sa unang mga pastors mga igsoon, gifted kay sila. Bisan mga baboy, mga hayupan ipang deliverance. Nya adto na days member, pastor, ganiwa gud among baka o kanding. Adtoon sa pastor, pangaon mo daghan in Jesus name, manambok mo kay panalanginan mo sa Ginoo. Pastor, mga baboy gigda na. Adtoon. And kanang naay mga naay pang demon possess. Adto na mo sige kung huwat sa gawas. Kay mingon man tong among pastors. Mga pastor na mga kuyugan, mingon din sila. Kinsa ninyo dire nahadlok, nakos gawas. Kaya nigpadlas na ko aning demon, balhin nimo. Kuyawan po ko. Hala no? Grabe sila mga gifted. Sigo kumanuban la. But pag abot sa panahon, giingnan gyud ko nila, those are, wala, hinungdan. Back to the scripture. Let's go back to the scripture. You know what? Tungod sa mga spiritual gifts, daghang na nga sa laag. And sometimes, pag sa church na ay gifted kayo diha, lantawo na nga labaw siya sa uban. Magsabot ang daan. Dini sa atong church, bisag ako'y nagwali dire, kitang tanan parihurang sulugoon sa Ginoo. Walay labaw na to. Nakasinabot ha? Walay labaw na to. Parihutang mga onog buwad, kanarang nasimong tapad mo, dili kay beefsteak, kanunay, ang kadadlaw, kinaon. Pareho rata. Lain-lain tagtawag sa kinabuhi, lain-lain tagkoling, pero pareho ratang sulugoon sa Diyos. Mabitang mo yung kung insulto, kayo musalig ka na ako, hindi ka musalig sa Ginoo. Because ang Ginoo kasaligan, so ato ka niya musalig, sa tao, kung musalig ka, masayo praman siya. So, nga nung musalig mo ka na, insulto kayo na. Ang tanan dire, salig sa Diyos. Amen. Salig sa Ginoo. Di kami ka magpasakop kong reliyon, ayaw. Adto ka sa Diyos. Ang naghatag sa kinabuhi, ang nagagama sa tanan, ang misulti o mitungha ang iyang gisulti, dito ka niya mo salig. Di kay ignorant ka, next year, wanay baha. Ngano, di na ni mo paulanan. Musalig na dayon kag na mo promise ni mo next year wa nay baha. Daghang wala. Daghang wala ka gets anang next year way baha. Mo ba na trending nga balita ron? Next year kuno wa nay baha. Why siguro next year doble pa. Dunay mga island nga mo matabunan na gyud sa baog di na kabalik. You know what? Nausob na ang atoa karong ihap sa island. Ningon to dito nga kung low tide kapin og usa. Pero kung high tide pila to 7,107 kung wala ko kalimot. Unya 7,108 na siya kung low tide ang ato dang island. Palihog niya kung susiya kay basi ka jama ta dire. But you know what? Karon dili na mao ang ihap because submerged na ang uban nga mga gagmayng island. Ilalom na sila sa tubig. Imagine mas dagko pa sa kabukiran sa Sierra Madre ang mga Iceland nga nagatunaw. Asa man na sila madugang? Aris dagat?
Unya kay tabang man na so mo evaporate dito inigbundak sa ulan luno. Dapat kining mga kanal nga panghimuon karon kaagian nagbas ang gidakon. Sige ra tag ingon wa nay baha pero ang mga kanal taga tuhod ra mapuno na naglapok ang tubig to na sa inyong kusina o kwarto. Tinuod ni. But balik ta mga igsoon, ang gisulti ni Lord may tabo gyud ni. Ang iyang gisulti may tabo gyud ni og dili tanan nakasabot niini kay bisan ang katawhan sa Dios wala kasabot. Listen to this. Muadto ta karon sa chapter 8 sa Mateo nga gibasa nato. Og diyan nimo makita nga dunay gisulti si Lord nga ang iyang katawhan wala kasabot. Samtang ang dili niya katawhan maoy mas nakasabot og maoy nakabenepisyo. Kabalo ka mga igsoon ay mga butang ay hatag sa imo pero wa ka kabalog, di ka kasabot ang mga butang so lahi ang malipay. For example, last 2 years man siguro, na inihatag na akong iPhone. iPhone gyud. Pag abot sa iPhone, di man jugo ka mao kay naanad biya tagkipad. Naanad ta anang ngatong break game nga duwa nga munaog ra ng pag abot ka di man gyud ko kamao. Sa usaon gyud ni sige ko kawa. Try na po si kawa. Ini pa jog type na ko aron dagkuan na akong tudlo. Lahi ang mga litrang manggawas. Ingon ko sa akong wife, imo na oy. Ug kamao. Siya ay nalipay. Wa man ko kapalong nindot day nang ingana. And sometimes si Lord, dunay gibuhat si Lord og para gyud na sa imuha pero lahi ang nakabenepisyo because wa ka kasabot. And the Bible was written. The Word of God inspired by the Holy Spirit. When we say inspired, ang pulong sa Dios maghatag og kinabuhi mo nang gitawag og inspired. Gingon diya, gininhawa siya nga gihatag sa Dios. Sama nga ang tao iyang gibuhat o iyang gihatagan o gininhawa in Genesis, sa atong panahon karon, ang pulong sa Dios daw gininhawa because inspired. May gisulti dito ni Timothy, ni Paul, inspired ang pulong sa Dios. O niya, ang pulong sa Ginoo mga igsoon, nga iyang nga gihatag, sa kada usa sa iyang mga anak, dako kaayo siya og responsibilidad, dako kay siya matabang og mahimo para sa imo og akong kinabuhi. Ang problema, wa ta kasabot. Ato ning i-probe. Ningon ang Matthew chapter 8, verse 5. Balik ta. Daghan kay tag makatunan ani. Sa pagsulod ni Jesus sa Capernaum, unsa ganito ning Capernaum, ubos sa Galilea, sa North Israel. Capernaum. Deningon diha, gitagpo siya og usa ka kapitan sa kasundaluhang Romanhon nga nagpakiluoy. Tan-aw sa tanan. Dari sa ta focus sa taari. Pag-abot niya sa Capernaum, unsa ganito ning Capernaum, ang meaning niya is comfort. Kailan may di makomfort ka o nakas Capernaum kung wala dito si Kristo. But kining pangalan nga Capernaum ni Haom sa ilang kapanahonan kay si Kristo diha magpuyo ni ining maong dapit. Og dinhi ni ining maong dapit mga igsoon daghan kayo kining mga silangan kining mga silinganan ni ining nga mga dapit og mismo ang Capernaum hilabihan kadaghan ng mga taong gidemonyohan ug may mga nagkalain-laing matang sa balatian. May mga buta, leprosyon, may mga bakol, may mga amang, may mga paralitiko, but silang tanan naa sa grabing makalilisang nga kahimtang. Doon na sila'y comfort sa diyang si Jesus nagsugod og ministry. Nakabaton sila kaayuhan. Muning Capernaum, nihaom ni iyang pangalan because Jesus Christ was there. Moni ang ikaduhan niyang Pinoy-anan. Kay taga Galilee man si Lord. Naa siya ikaduhang Pinoy-anan sa Capernaum. Then, doon na siya ikatulo nga pahulayanan, dili niya Pinoy-anan, but puy-anan ni Marta, ni Maria, og ni Lazaro. Moto iyang pahulayanan. Ningon siya, gitagbo siya grumanhon nga sundalo, opisyal. Listen to this. Naay ranggo. Bugat siya granggo.
kapitan siya sa kasundaluan, gitagbo siya ani. Nya ningon ang Romanon nga kaning kapitan sa sundalo, mga sundalo niingon nga nagpakiluoy siya kang Hesus. Now listen to this. Ingon siya sa verse 6, Sir, ang akong sulugoon atua sa akong balay, naghigda, dili na makalihok, og nagantos pag-ayo. Tanawa ang iyang confession. Sometimes when we pray, please be specific. Napa mo? Tanawa siya. Specific kung kayo niyang giampo mga igsoon, gisulti ang kahimtang sa iyang sulugoon. Notice that, dili ni niya anak, pinalit ni niya sulugoon. And kung Romanhon ka nga sulugoon, syempre, sundalo nga opisyal, kini nga sulugoon, dili Roman, Hudiyo sadni. In other words, kini nga sundalo nga opisyal, nakapalit siyang sulugoon nga Hebro. Kung Hebro, it means sakop sa katawhan sa Dios. Padayon ta, verse 7. Si Jesus mingon, muadto ako og ayuhon ko siya. Firm kayo si Lord, ingon siya, muadto ako og ayuhon ko siya. Batanawa ang response sa opisyal. Ingon siya, verse 8, ang opisyal mitubag, Sir, ayaw intawon. Ayaw gyud. Ayaw pag-adto, sir. Ayaw dayon sa balay. Kay dili ako angay nga muda kay dili ako angay nga mupadayon kanimo sa akong balay. Isulti lang og maayo na ang akong sulugoon. Kita daw tanan mo sulti ana, isulti lang og maayo ang akong sulugoon. Diin tagikan sa atong pagtuon Genesis chapter 1. Nga isulti ra sa Ginoo og naitabo. Mauni ang nasabtan ni ining Romanhon nga opisyal. Notice that dili siya belongs. Dili siya belong. Dili siya sakop sa katawhan sa Dios nga mga Hudiyo nga suhito sa balaod. Pero nakasabot siya pag-ayo. Why? Niining dapitas Capernaum, tibuok Israel atong panahon na nasakop naman sa gobyerno sa Roma. That is why imong makita nga doon na sila ilahang sistema sa mga Hudyo, pero ilalom gyapon sila sa pagbulutan sa Roma. Walay mga sundalo nga mga Hudyo, pero kasundaluhan sa Roma ang naa sa ilaha. And mao ni ang gustong may tabo pod sa Israel karong panahon na nga ang Gaza naa gyapon mga Palestine nga mamuyo, pero wala nay pulis sundalo nga Palestinian. Ipailalom nila sa authority sa mga Hudyo. Ang mga Hudyo na po'y magbutang nito og pulis, sundalo ni anang dapita, kanang sige karong gigera sa Gaza. Now, panahon sa pagpanakop ni ining Roma, gamhanan pa kay sila ni ining panahon na, ang tiwok Israel na ilalom sa ilang gahom, that is why may mga kasundaluhan sila, may mga detachment, may mga, ang ubang mga Romanhon nga mga opisyal, o ang ilang mga kasundaluhan, naa na mismo sa Israel na muyo. O atong makita sa senaryo karon, nga kining pangulos kasundaluhan, aduna siya'y slave. Sulugoon nga napalit ba niya? Or automatic nga nahimo nilang sulugoon because na-empower man sila, na sila sa gahom. So kining nga maong sulugoon, paminaw pag-ayo. Ningon diha, gidescribe og ayo nga, grabe ang iyang illness. Himalat yun gyud siya. O wala na laing mabuhat ning opisyal nga sundalo. And ako kayong kaulawan niyang mudangop sa mga Hudyo because ang mga Hudyo ni atong panahon na bisan ang hari, ilalom sila sa gahom sa sundalo sa Roma. And ako kayo ning kaulawan, opisyal ni siya nga muduol ngadto sa Ginoo. Ang pinaka masabtan natog ayo lang gyud nga gitumban niya ang iyang garbo o gipairal niya ang iyang nailhan og ang iyang nasabtan mahitungod aning tawhana. Mahitungod aning gitawag nila Ginoo. Sumiadto siya og miduol og nagpakiluoy. Another thing. Pagka ikaw Romanhon ka nga sundalo, na kay slave nga dili Roman, pagka nagkasakit yan, pagka nagkasakit na, dili na pwedeng moingon, sir, pahuway sa ko kay gilantan ko. Pagka nagkasakit na, iyang ipakita nga daw wala ra siya'y sakit. Same ra ang iyang pag-alagad nimo ni adtong panahon nga nag-alagad siyang wala siya'y sakit. Kay,
Pagka ikaw magpakita kag pasakit-sakit ka, unya Roman ang imuhang agalon, patyon ra kaditso og pulihag lain. Nasabtan na to? And this is the context. Mao gyud ni sa ilang kapanahunan, mao gyud ni pagka naa sila'y Romanhon man ni sila. Pagka naa sila'y ulipon nga dili Romanhon, especially Hudyo ka. Pasakit-sakit ka, it means di ka na ko mapuslan, patyon ka ditso og pulihan ra kag lain. Batanawan ni nga opisyal unsay ang gibuhat. And I believe kung ato ning subayon sa wa pa nagsakit kining Hudiyo, gipakita gyud niya ang iyahang pagka-Hudiyo. Kaya ang tinuod nga Hudiyo mga igsuon na gigugma gyud ni og ayo sa Dios og mugawas ni iyang batasan. Ug ang iyang batasan ingon nga sulugoon ni apro naka hatag og grabing approval sa iyang agalon nga mao ning Romanhong opisyal. That is why gihigugma siya isip anak. Nung nagkasakit na siya himalatyon, ang katong Romanhon nga opisyal nga sundalo, nangita gyud siya og gibuhat niya ang tanang paagi. I believe ni adto panig Ace Hospital, pero wa dito sa Joy. Ni dong panig provincial or asa ni siya magpa-hospital. Or kinsang doktora ang iyang ipatawag for free. Kay opisyal man ni siya. VIP man ni siya. Pero wa na gyud mahimo. Niduol siya ngadto sa atong Ginoong Hesus. At least naatay ka nang gitawag og wisdom nga madawat ani. Pwede ni niyang patyon ra ilisag lain. And that is why kabalo mo, pag nanarbaho gani mo, unya moingon na ka, sir. Ako lang yung pagpapasabton sa akong kahimtang, sir, kanang need yung kumuhawa na, sir, kay mao ni. Ang imong amo, sayangan nimo. Pero kung badlungon ka mo, trabaho ra kag na imong amo, ang imong amo mangita nagsala aron ka malayas. Magampo pa na, sir, excuse me, sir, di ko katrabaho ron, kay gilantan ko. Lord, os katuig, unta ni nga hilanat. Moingon imong amo. No, so ningon dia, let your light shine, bayisan si Paul. Niingon siya nga to sa Ephesians. Oh, kamong mga ulipon, pag masinugtanon kamo sa inyong agalon, buhatang yung bulaton, nagtanaw man sila or wala. Because let your light shine. Trabahante ra ka, Kristohanon pa dyan, mo pa dyan pinakatapulan. Nya mag-istorya-istorya mo mga kaubanan. Oh, nganong absent naman po to? Okay ra good sir, kay kung mo trabaho ko po to sir, kay mo samok po kayo may dire kay sabaan kayo. Nya okay ra po to siya sir, kay troublemaker man to siya, inig magtrabaho to dire kay masamok me. Nya sir, okay ra po to siya sir, basig di na mo balik. Nya mo pud ang amo bitaw no. Bitaw no? Kuyaw kayo kung ingon ana. Pero kung musidlak gyud ka mga igsoon, kanang imong pagpanulti nga madayag sa imong nga buhat, pareha ni ini karon. Kining Romanon, general sa kasundaluhan, my goodness, nisalig sa Hudiyo, nisalig ngadto kang Hesus. Why? Because dunay change ang iyang kasing-kasing tungod sa iyang ulipon. Ingani di ay. Ingon ani di. Gilove niya og ayo. And then niduol siya sa atong Ginoo og nihangyo kaniya. Magpadayon ta mga igsoon. Then ningon siya, sir, I am not worthy. Dili ko angayan. Nganong ningon siya nga dili angayan? Dire, focus. Ayaw kabala ka, mamauli lagi taron. Nganong ningon siyang dili siya angayan? Because nakasabot siya sa mga paagi sa mga Hudiyo o kinsa siya, bisag opisyal siya. Dili pwede nga mga Hudiyo mosulod sa balay sa mga hintel. Kay gani, kung ang adlaw tuan na dito o ang anino sa balay na adiha, di ka pwedeng mulabang nga maigo kas anino sa balay. Ingani sila kakritikal. So, nakasabot ni ini ang opisyal, og niingon siya, sir, dili good ko worthy nga ikaw mismo mudong sa balay. Number two, nailhan na sa North, Capernaum, sa Tiro, Galilea, nailhan na nga kini si Jesus, Rabbi, kitang tanan, Rabbi. Pag moingon na gani ka moingon, magsulti na kay kag kini mga rabbi, mga igsoon, sila ang pinaka most respected kaayo nga mga tao.
ginaunor sila og ayo. Why? Originally, ang mga Pariseo mao'y suwito kay balaod. Pero dili sila paminawon sa mga tao, mas labaw pang paminawon kining mga rabay. Why? Because ang mga rabay, pag nagtudlo ni sila, wala sila sa ingon-ani nga naay classrooms or bisan asa. Dili sad ni sila manudlo nga daghan kaayong tawo. Ang mga teacher nga mga Hudyo, naas ilalom sa mga kahoy manudlo. Og pipila lang, mura ranig cell group. Nya ang ilang tumong, punon gyud nila ayo ang ilang gitudluan. Og mas girespetuan ni sila gitahod og ayo, kay ang ilang gipanudlo, makit-an gyud na sa ilang kinaiya og pagkinabuhi. Ikaduha, gawas nga ingon ana ang ilahang klase sa pagtudlo mga igsoon, ang mga rabay, sila lang gyud ang paglaom nga ang kabataan sa mga Hudyo ni adtong panahon na ma-raise sila nga tinuod nga may paghigugma sa Dios. So, kung magisgot na gani kag dili pwedeng makompromiso, labaw na ni silang mga rabay. Og nasabdan ni og ayo sa pangulong sundalo, that is why ningon siya, hintil ko, Hudiyo ka. Kana pa lang nga ground, di na ta pwedeng mag-uban. Karon, labaw pa gyud nga dili gyud takos o dili ko angayan, kay teacher ka, rabay ka, rabi ka, manunudlo ka sa pulong sa Diyos. Dili ko worthy. Kung lapok ra kaayo ko, huli ka, murag ingon ana ang ilang panglanta. Muna ningon siya nga dili pa ka pwede nga moadto sa amua. Di ba? Muna iyang gisulti diha, I am not worthy that thou shouldest come under my roof. But niingon siya, speak the word only. Mubito ng everyday mo ingon na dahin ta, Lord, unsa may word nimo karon? Kuha din kag Bible. Basa ka. In samtang nagbasa ka, gahuna-una ra kasigis imong utang. Wa jud kay word. Napayuban nga gusto jud ko makadungog ko tingog sa Ginoo. Nga moingon gyud siya nako. Jim. Kanang audible voice gyud nga naas langob nga lanog, nag-iko-iko. Saba dia Sige ra kang ka scroll imong cellphone niya abog kay na imong Bible. Nya moingon na ka gusto ko makadungog tingog sa Ginoo. Munang dali ra kay tang ilaron og nadayoy managna. Parehaan ni grabe siya. He fully understand nga sa creation pa lang pag ingon ni Lord, let there be, boom. Naitabo dayon. Mutunga kini, boom. Nitunga ni, boom. May tabo ni, boom. Tanan nga gisulti ni Lord, may tabo. So niingon siya Jesus, I am not worthy. Nga, muuban ka na ko, og matos among bahay. Isulti ra na nga word. Sabihin mo lang. Kaya everyday sa kinabuhi, kung makasabot lang yun ka og ayo, dili yung ka kakaplag rason nga di ka mubasas pulong sa Diyos. Kanang kada adlaw. Pagdayon na nimong higda, grabiha tong word nga imong gihatag na ako ron, Lord. Ugma, nigbangon na ako, ug mga adlaw, unsa na po kahay pulong. Sama sa senturyon, nga ni anang adlaw. Mingo naman dayon ng doktor. 5 months na lang ne. Na panitime dong og simala, asa na lang ni padong. Basin di ay, basin di ay. So ang mga doktor na sila opinion based on their observation. Gistadian na nila, giobserbalan nila hangtod kanus akutob ang kagaw nga mopatay sa tawo. So moingon na rin sila, estimate yun na mo, naara gini 7 months. And I believe nga kining Roman centurion, kining captain sa army sa mga Romanhon, nakadungog na siya ani. Nga naanay mga adlaw nga gitakda. Dili na ni magdugay. And many times sa itong kinabuhi, daghan na tag nadungog. Daghan na kay tag nadunggan. And by the way, mga igsoon, I just want to clarify gayod. Daghan na to dire mga Kristohanon. Na dili ko gustong mahimutang over legalistic na kaayo. Nga pag-ingon na gani nga
Kining Christmas kay ginama man ni kuan. Makakita ra ka ni Christmas wrapper. Oh, demonic man na. Kaya wa man natawa si Jesus og November 25. Wa man natawa siya December 25. Wala gani nya ikaw kabalo ka kanu sa. Wapod. Oh, naram dai. Humana man nato gitudlo nga once ang butang atong gi-celebrate, wala nato na gi-celebrate nga wa nato masabti. Because everything we do it for the glory of the Lord. Kaya naglagay ka dyan ng walay Amerikanong bunguton diyang putig. Ano sa ni? Mos? Kani? Oh, grabe. Ako mga anak, may gatudlo na ko anak. Huwag ko kabalo ko sa in English, ani bungot ram ni tanan. Lahi din sa ibabaw, lahi po rin are. Sa suwang. Nya mga igsoon. We know nga ang tanan natong buhaton, gisiguro nato nga nasabtan nato ayo. Munang ayaw po critical na kakaayo nga manggawas na lang taning kalibutan na. Ha? Of course, di kita maghimo og iyas mga butang nga wala dili iya sa Dios. Ato nang buhaton kay dunay tumong ana, dunay purpose ana. Kabalo man si Lord kisay inaas imong kasing-kasing. Once nga nagselebrar ka usa ka butang, wa po ka kasabot ana. And in fact, dili na gitawag nato just celebration, worship para sa Ginoo. Napa mo? So, isulti ra ang word. Ug mao gyud ni ang pinaka-importante nga masabtan nato. Ang gisulti sa Dios mahitabo gayod. Usbon ako, ang gisulti sa Dios bisag usaon nimo nagsimba ko. Ningon ang Bible, may kalayo, may bagyo, may linog. Gisulti na bitaw. Papugngan pa nimong Pedro kalungsod. Nabitaw ron na nagluhod sa baybay. Gisulti na. Ang gitakda sa Dios may tabo gyud na og ang kanang naang pakyason sa Dios, pakyason na sa Ginoo. Mo bitaw nang og mahagbong mo sa board exam, ayog inang bugo ko. Bisag tinuod ba? Ayaw inang bugo ko. Ing naragyod nga. Di pagyod ka bubuton sa Ginoo. Di ba? Di kalusot. Kasayon, anak. No. Naku, nailhan nga kinabrightan yung kayo mga igsoon. Pero 7 times na siyang nag-board. O gisyon ni Pasar. So munang mingon ang among professor, di pagyod itugot sa Ginoo. Bright ba ya kayo siya? Malay mo tama yung answer pag abot dito sa machine kay di gana ng lamian ni kay ginamo sa karir sa ako at chicken. Di dawaton niyang answer. So na mga ingon ana, mga igsoon unsay gi-ordain ni Lord nga mao ni may tabo, mao dunay may tabo because ang iyang isulti may tabo. And nasabtan og ayo sa centurion. My goodness, di ara, paminaw. Ngano man nga kining hintel. Kining centurion nga hintel Romanon. Siya may nakabenepisyo og ayo. Tungod kay siya maoy nakasabot og ayo. Ang imong pagkakristohanon, mas masabtan nimo og ayo kung nagkinabuhi gyud ka nga tinuod nga Kristohanon. Usbon ako. Ang imong pagkakristohanon, mas masabtan nimo og ayo kung nagkinabuhi gyud ka nga tinuod nga Kristohanon. Nganong nakasabot kayo siya sa authority sa Ginoo because naa siya sa authority mismo. Hello? Ug namoy sakit sa lawas nganong sa abogado mamumutana, ala ka mas doktor. Then kung naamoy problema kabahin sa mga panaglalis, mga legalidad, lakaw mo sa abogado. And siya kay nagagunit siya authority, iyang gi-explain ningon siya, sir, sundalo din ako. Naami mando nga gikan sa labaw pag mo nang ayaw yung awaya mga pulis. Magrally gani mo atagi sila bingka. Atagi sila suman. Ano man pumoy imong pangbatoon? Kay bisan ka na nga pulis, supak sa naitabo sa gobyerno, musunod ra gina sa ilang command. Kay mao na ilahang mandatos. Sakitan kay na sila nga moingon na dayon tao mga pulis, protector mo mga kawatan ug mangawat laga ni kuan mao ni sakitan na sila.
Because sila mismo, supak sa pangitabo, lamang nga naa sila'y gisunod. Og mao na'y protocol. Once nga dili na masunod, dili na kaangayang magpulis, magsundalo. And na pa sila gitawag og obey first before you disobey. Complain. Sunod yung ka. Usa ka mo complain. No? Nga naman na sila. Di usaon taman. Nga mga tao, morale, supak sa panggobyerno, pero ang naa sa labaw, iyaman sa gobyerno. Susunod na Jud. So nakasabot siya kaayo, kay opisyal siya, ingon siya, sir, sundalo ako. Pero may mas labaw pa nako, ngag-unsay iyang mando nako. Mao po'y akong imando, o wa ko'y gimando, nga dili sundon sa mga sundalong ilalom sa ako. Because naa ko'y authority. And I understand, sir, ngang imong authority, dili lang dinis langit o dili lang dinis yuta, but naa kay otoridad sa tanan. Pag muingon ka sa balod, hunong ang balod. Pag muingon ka sa bagyo, linaw na ka mo, linaw ang bagyo. Pag muingon ka sa buta, makakita ang buta. Pag muingon ka sa bakol, tindog, kabanhaw diya sa patay, mabuhi ang patay. Every time nga na kay isulti may tabo, because you have the authority of all authorities. Sundalo ako, kasabot ko, ana. Ang akong authority, limited ra. Kinapay mas labaw na ako. But ikaw ang labaw sa tanang otoridad, sa kada kanasunan ng mga otoridad, labaw kayo ka. Because even pag sulti lang nimong mutungha ang dagat ni tungha, pag ingon lang nimong mutungha ang kalangitan, mutungha ang kahayag, mutungha ang mga tanom, ang mga mananap, ang mga nanaglangoy ilalom sa katubigan, nanunghani. Isulti ra ang word nga maayo ang akong anak or mamatay. Duha ra akong pilian. Ang akong sulugoon. Pagkanindot mga igsuon nga dunatay kada adlaw nga kasing-kasing sa usa ka senturyon. Kanang mo yung ka, Lord, sa may isulti ni mo na ako ron. Lord, na ako'y problema. Sa may isulti ni mo. Sa may word ni mo. Lord, na ako'y giampo. Lord, na ako'y mga gisaan ni mo, Lord. Sa may mong isulti din ako ron. Sa may mong pulong ka ron. Dagang kayo mga Kristohanon, dependent na kayo sa ilang kaugalingong katakos o kaalam. Wala na'y adlaw-adlaw pagpakiglakaw sa Diyos. Wala'y basa-basa sa pulong sa Ginoo. I tell you, kanang kwintas nga nasa imong dughan, nga naay kinsa ng larawan nga nagdupa. Nga imong muingon kag si Jesus ni, dili nakapanalipod nimo. Ang manalipod nimo, mao nga, og unsay yang gisulti, mo pa ilawom og mosunod ka. And hopefully, mga anak, makasabot ang ayo sa otoridad sa itong mga ginikanan. Wala sila gisulti nato kay makadaot sa ato. But ang tanan nilang paymangno, ikaayo sa ato. Maunang sakit, og di ta ganahan, because kita mga anak, gusto tag na ay free will. Pero muramog mga tabanog. Gusto ninyo freedom, so tangtangon ang nylon nga hukot sa tabanog. Pag maputol ng nylon, mag-ingana na din na nakabalansi ng tabanog, hangtod mo bulusok na na. Usa sa mga rule sa mga kabataan, panahon sa pagpalupad og tabanog kanang kite. Once nga kanang tabanog, ikaw gagamaan na, nindot kayong tanawon. Lami kayong tanawon. Unya, magkataas ang imong pag-release sa hukot, magkalayo ang iyang panaw og magkataas pod. Unya, kung imong tanawon ang kanang naa kaaning barangaya nagpalupad, pero tuwa pa kas ikatulo ka barangay, mahangad ang imong gipalupad, makit-an dito ang kite. Now listen to this. Once nga mabugto na, automatic dili na naimuha. Bisan pag ikihan ni mos barangay tong nakakaplag ana. Maudyo na siya. Once nga mabugto na siya, mubulusok mangyud na. Pag abot na dito, magdaganay ang mga bata o kinsa tong una makakuha, iyahan na dyan na. Dili na pwede nimong kuhaon, gama na lang kag otro. Mao naman ay naanaran, mao naman dyan ay balaod nila nga magduduwa ana. Diyan kami. Muna ay may tabo. So, kasagaran ana, pag naputol na gani ng tali ana, kanang hukot, dili na siya kabalanse dito.
Magtambling-tambling na ding hangtod mahagbong na sa ilalom. Ing ana ka bless kaayo nga natay mga parents og natay leader. Wala na gipasabot nga gipugnan jud ka. But naamang good kay gipangandoy nga freedom nga sa kaulahian masabtan nimo nga kana day nga freedom magdala nimo sa kadaot kung itugot na diha sa imo ha. So please understand palihog. Bless gud kayo ta nga natay ginikanan. Katong mga walay ginikanan dire gi-providean mo ni Lord og institution pareha sa Arms of Love. Ingon ang Arms of Love, as long as mangiskwela ra gyud ka, na kay pagkaon, na kay matulugan og naa kay pangpaeskwela. Pero unsa man yung buhaton? Mangambak mo. Wala may freedom, mangatkat mo. Pag-abot sa gawas ng abuntes, kau mag-eskwela? Di na, kay magpa-eskwela na po mo. Naapa mo? So, naay freedom. So when we understand the authority, ang authority ni Lord tinuod nga naghatag og kagawasan, wala nag-oppress sa atoa. So ang iyang pulong, daw mao ni siya ang hukot, daw mao siya ang nylon nga nagagunit sa tag-iya og sa naglupad nga kahit ngayang gipanag-iya, kung iya ning putlon, kung iya ning buhian, bulusok gyud ni. So naata gigunitan ta ni Lord. And once maputol ka, kabalo kag asa ka puluton. Munang nindot kay sa kinabuhi magkinaunsa, sunod, subay ug pangalagad ra gyud sa Ginoo. Daghan na kay kag mga anting-anting mga gituo-tuohan ipanglabog na tanan, seryoso pagsunod ang Dios nga naghatag sa imong kinabuhi. Kini nga anting-anting pastor bisag tikbason ko di ko madutlan. Pusilon ko pastor di ko madutlan. Ako kuno be. Patraya ko. Dali ba doon? Ato ka sa Ginoo, ang tanan niyang isulti. May tabo. Is it? Speak the word only. Only. Ang gikinahanglan ra gyud unsay isulti nimo. Saman mamatay to, huli nako. Mabuhi to, huli ko. Sige lang. And sometimes mga igsoon na kamatuoran dili nato istorya. Kay bisag sakit gyud na maputol among panagigalaay. Ayaw kagol. Bahalag nasakitan na siya. Bahalag ipanabi ka. Bahalag maputol inyong paghinigalay. Walay problema. Basta kay balo ka. Nga ang imong higala ang kamatuuran mo ang Diyos. Nga no, dahil kay higala. Basta kay ang nagbuhat sa tanan, imong higala. Unya ningon diha ang Bible, mubiya sila kaninyo kay dili man siya tinuod ninyong kauban. Nara gyud ay tinuod unya ngay hatag. Napa mo? Next verse. Kay mauli na ta. Ningon diha, for I am a man under authority having soldiers under me. And I say to this man, go, and he goes. And another said, come, and he come. And to my servant, do this. Ako siya inang buhatan niya, o buhaton niya. Next verse. Ingon siya, when Jesus heard it, sa diyang nadungog kanin Jesus, tingala siya. He marveled and said to them that follow him. Tingala siya, pagkadungog siya ato. Imagine sila istorya. Nilingi siya sa mga tao. Tanawa ninyo ni. Tanawa ninyo ni. And I believe ang nagsunod niya mga Hudiyo, bot gipasabot katawhan sa Diyos. Kadtong iyang ikasulti, dili bilong sa mga Hudiyo, Roman honto. Pag kurap ang leader, kurapod sila, kay ang kuman sa leader, sundon man nila. Imagine how sinners ning mga tawhana. But niingon siya, tanawa ragon ninyo ni, wala pa ko kakitag ing aning pagklasing pagtuo ni ining mga tawhana. Di ba? Ang iyang gipasabot nga, kini dili man ni iya, dili man ni Kristohanon, dili ni iya sa Dios. Pero wa pa ko kakitag pagtuo, pagsalig nga sama ni ini. Diha ninyo yang giingnan ang mga taong naguban niya. And imagine unsa ni ka makauwa, magsige lang tagsimba amin-amin pagpangalagad sa Dios, and we memorize all the songs. Ngatong kantahon.
But someday, moingon ra si Lord. Nawan eh. Wa pa jud ko kakitag kinaiya nga samaan eh. Wa ni gasimba, wa ni nangalagad, pero di manglibak. Pero kanina, Nawa ni gasimba, wa ni nangalagad. Pero kanina, hilabtanan kayo, bakakon kayo. Wa ni gasimba. Imagine ha. Ingon siya, I have not found so great faith. No, not in Israel. Pagwingon na ganing katawhan Israel, bot gipasabot, tanang katawhan sa Dios. Ingon siya, sa tanang katawhan sa Dios, wa gyud ko kakitag pagtuo nga sama niini. Next verse. Ingon siya sa verse 11, and I say unto you, sultian mo nako, wa pa niya tagda tong senturyon. Iyang giingnan ang iyang katawhan, sultian ko kamo. Nga daghan unya ang moabot gikan sa silangan paingon sa kasadpan. And shall sit with Abraham and Isaac, and Jacob in the heavenly places. Iyang giingnan ang katawhan sa Dios ang mga Israelite. Nga nag-claim nga sila katawhan sa Dios, iyang giingnan. Sultian mo nako, kamo mga Israelite, kamo nga nasod nga nag-ila nga kamo katawhan sa Dios. Daghan unya magagikan sa silangan sa kasadpan, amihanan, habagatan. Sa nagkalaing mga kanasuran. Nga mudawat dunay pagtuo sama niini. Nga mahilangit og makig-uban pagsalo kang Abraham, Isaac ug kang Jacob. Then sunod unsay iyang gisulti sa iyang katawhan nga mga Hudyo, next verse tingon siya, but the children of the kingdom shall be cast out into the outer darkness. Imagine ang iyang katawhan na noon, mao pa hinoy ilabog ngidtos kangitngitan sa impyerno. There shall be weeping and gnashing of teeth. Magkagot sila sa ilang mga ngipon tungod sa grabing kainit sa linaw nga kalayo ug walay katapusang pagantos. Imagine ni mga igsoon katawhan na sa Dios. Because ang iyang gisgutan na ang mga Israelites. Dingon siya ang mga Israelita. Nga sila unta gitawag sila son, children of kingdom. Sakop punta sila sa gingharian. Pero dili sila makaambit. Posible ba? Gadunay mga Kristohanon nga nag-ila nga Kristohanon pero dili makaambit tungod kay di tinuod nga Kristohanon. Ingon ng senturyon, unsa may word nimo karon? Isulti lang na. And that's enough. Kabalo ka kulang kayo ang atong kinabuhi kung wala tay pulong sa Dios. That is why he said in Matthew 4 verse 4, man shall not live by bread alone. Munang niingon ko siya ang tao di ra gyud mabuhi pinaagis pagkaon ug sa tanan niyang gikinahanglan. But mabuhi siya pinaagi sa mga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. And how come nga alive kayo ang Kristohanon? You know what? Sa mga musician dre og naa sa mga music team, I believe si Lord nagahatag nato og mga gifts. And nalipay kay ko nga kana nga gifts gamiton para sa Ginoo. But listen to this. Basin nakafocus lang ta kaayo sa ato pod nga mga gifts. Unya pinaagi ni ining atong gasa, atong gitandog ang mga kasing-kasing og emosyon sa mga tawo. Pero dili na day ang Ginoo mo'y nagtandog nila. Nganong ma-prove nato na? Because kung nindot ang music, lami po kayo sila. Pero nindot kaayo ang lyrics dito. Then sings my soul. Ay, kinaraan. Karaan jud. How great thou art, di kayo ni siya. See? Kaya mga churches, nag-search sad na sila ang mga song ilang kantahon. Ginatan-an nila, biblical ba po ni? Why? Importante kayo ang word ni Lord. Importante yung kayo ang word ni Lord. So na, dapat kayo na kay devotional. Dili yung kami yung
magpakareliyoso gyud kayo nga basta alas 4 gyud mumatag gyud kog magbasa pag makamata gani kog alas 5 na muhilak na gyud ko kay maginulsol ko kay nakasala ko. Grabe na po ka. Relationship. Anytime, basta kay everyday. Do na kay word nga nadawat niya because everyday muratag senturyon nga naay panginahanglanon. Nabusog ka, nakapalit ka kay do na kay kwarta, nakabisti ka kay naa kay biste. Pero di magyapon nimo madinay nga naa kay kakulangon o ang magkakumpleto nimo ang pulong sa Dios. Muna ningon diya ang gisulti ni Lord mahitabo gyud na. And usa na sa atong mga isgutan sa mga nights, ugma sa gabi ay magsugod na. Nga ang giingon ni Lord mahitabo gayud. I-appeal na to ang manual sa church. Because daghan kayo ta nga mga church nga di mo function pag wa ta kabalog unsay atong function. So, dapat makasabot gyud ta niini ang gisulti ni Lord mahitabo gayud. So kung nakabalo ka nga kining mga pulunga ang naa sa Biblia, mga pulong ni nga gisultis Ginoo nganong wala man kay lasa ani. Yanong dili man gyud ka ganahan ani, sultian ka nako, dublihan na lang ang imong pagpaningkamot, kulangan gihapon ka because wala kay instruction gikan sa Dios. Tanang relihiyon imuha na, pero imong pagkinabuhi yawanon gyapon because wala kay pulong sa Dios nga gisunod. And in fact, gusto lang nimong buhaton unsay makapalipay nimo. But dili tanang makapalipay nimo ikaayo sa imuha. Dapat do na jud kay instruction. Og kini. Sa atong pagtapos, daghan kag pulong nga madungog og pasalig nga madungog. Siyempre, kung magisgot tag atong gobyerno karon, dunay nagprophecy nga nagingon, si Marcos dakpon pusasan mo resign siya, di kahuman sa iyahang termino. Kung anti-Marcos ka, malipay ka. Malipay ka? Di ba? Pero kung prosad ka, nakauyon ka sa president, so di pod ka malipay. Ang problema kay ang gasulti anak Kristohanon man. Nya ikaw kadi man pod Kristohanon mo po ka. So naa na dayoy division. Ingani lang ang atong mahimo. Balik ta sa gisulti sa Ginoo. Kay kining senturyon, kining kapitan sa kasundaluhan, daghan na siya pulong panambagon. Nana siguro ningon niya, patapti nagdahon sa Jimelina, o kanang dahon sa Labana, o baka na nagsagbot nga ingon ani, o dukduki naghagunoy, pasulayan na ng gamot sa kugon ba? Anang kamot sa mahogani, bugati nga lina. And daghan na siya nadungogan, I believe daghan sa gisuwayan. Ikaw ug ako daghan ang nasuwayan. Di ba, Geneva? Daghan ng musulay o gwali. Pero ay, nakakabig. Kabalo ka. Kabuuton ko ang. Daghang muwali. Daghan kag pulong madungog. Mga pasalig nga kung mo invest ka ni, makadawat kag inganing kwarta, invest po dayon ta. Pag ingong mag-Thanksgiving ta, rong panalanginan ta, haguad ako na, oy, desmil. Kadi lagi ta mo salig. Sa Dios nga kung unsay ang gisulti mo, nay may tabo. Hagua po na, 1,500. And we know, basta para sa Ginoo, the best, Jod. How come nga makahimo tag the best para nito? Nga Pastor Gasco, Pastor. Because kining Jesus reigns, man ako'y kwarta og wala, maka-appeal ko sa dili, mag-seed ko, ana, ma-appeal ko. Kaya naman man na sa GC. Mingon na, oy, na Jesus reigns, seed ko kay, basta bulotos, Ginoo ni, seed. Oy, na Thanksgiving, kana, pag invite ko kanang na mga Thanksgiving, di ko na pwede, og wa ko i-seed. Wow, kayo na sa Ginoo ba? Thanksgiving ko na, di ko kasid. So, mo na ako, nadyo ko'y dadon. Na sige kung mag-apila ng mga igsuon, mag-seed ya. Isultihan mo na ako, dili kay diha ka nag-seed, diha po ka nag-ani, kay paanihon ka ni Lord sa bisan asa, bisan kinsa nga paagi. Therefore, kung wapon kay maani, dili na mag-matter, as long as gibuhat ni mo na para sa Ginoo. Di ba? Kahapi ana.
Mag-birthday man ganita, mo gasto tag bisag asa. Bisag unsa. Nya nagpara na sa Ginoo. Hago po ni oy. Hago jud. Na imagine mga igsoon ang usa ka pamilya dunay birthday. Nya maghanda siya iyang inviteon tanang taga church. Nya karon kay Thanksgiving, so kada pamilya maghanda. Nganong kulangon? Nganong kulang? Daghan man bitaw ta. No, daghan na lang manampo. Iyora ni. So, next time mangandam jud ta no. Bisag unsa ka wala doon diha biya magsugod ang blessing nimo. Kanang wala ka, katong biyuda nga babae, tiguwang. Nara sound say, duhan lang yung kabuok mo rin nabili. Iyang sacrifice. Nga na bitaw. So, pero kabugato na siya mga igsoon kung dili nimo kanang buhato na uban sa pagtuo o paghigugma. Bugat kay na. Pero kung buhato nimo na uban sa pagtuo, labaw sa tanan, sa paghigugma, tanang paagi posible. Imo ginang mabuhat ginin ako, mahimo ginin ako. Hello? Why? Usbon nako ang gisulti sa Dios. Bisag si Marcos or si Sarah, dili kapugong, mahitabo gyud na igsoon. Ang gisulti sa iyang mga pulong, di ni mapugngag pare, di ni mapugngag pastor, mahitabo gyud ni mga igsoon. Because niingon ang Bible, ipamulong lang. And that's enough. When God said, let there be, and there was. Dihay na hitabo. It was so. And ang nakita niya nga nahitabo, maayo gyud mga igsoon. Dagan nato diri may mga problema sa panglawas. Every time nga mag-ampo ka, asa man imong problema? Nasa imong tiyan, nasa imong hawak, nasa imong suso, nasa imong ulo. Every time mag-ampo ka, ing nadayon ang pulong sa Dios nag-ingon. Guniti gyud nag-asa na. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon. Pero kung sakit imong likod kay wa kay kwarta, ayaw paingon-ingon din ang pulong sa Ginoo nag-ingon. Ngita rin kay kaulaman. Now listen to this. Na mga panahon nga manghuwam ta kay gikinahanglan gyud kaayo. Pero napoy panahon nga manghuwam ra ta kay nara tay gusto. Mo na siya bad sayop na siya. Pero kung gikinahanglan gani kaayo, amaw na pwede na siya. Nga manghuwam jud ka. Uyo ka gina mangutang ra maglinding kay mag-birthday. Nya pag birthday nimo huyop-huyop din kag cake nga pinalit gikan sa linding. I wish nga mutaas akong kinabuhi. 5 ka tuig na bawas nimo. Kay magsige na kag ka problema, asa ko gibayad, asa ko. Kuan kag 5 ka tuig. Ang pulong sa Dios, iyang gisulti, may tabo gid kini. Magampo ta. Let's all stand, manindog ta mga igsoon ug magampo. Amahan namo nga langit noon. Daghang salamat sa mga pulong nga among mga nadungog karon. Ang tanan nga imong isulti may tabo gayod Ginoo. Ug ang tanan nga mga panagna nga nasulat sa imong mga pulong mga katuman gayod. Tabangi kami ug panalipdi kami. Adili kami mahimong dali kayong malimbungan ug modawat sa mga sayop nga mga pagtulunan. Tabangi kaming mahibalik kami sa among paghigugma sa imong mga pulong. Tultuli kami sa pagkinabuhi kung unsay gisulti nimo. Daghan kay mig nakita og nadungog nga makapasuko, makapa-discourage, makapaluya, makapaway paglaom. Kawad-an kami gana. Kahadlok og kabalangka tungod sa among nakita og nadungog. But sama sa usa ka kapitan sa kasundaluhang Romanhon, gusto namo, Lord, nga madungog kung unsay imong ikasulti. So help us nga mahigugma gayud kami ug mobasa sa imong mga pulong. Lord Jesus, pahinumdumi kami nga we are not of this world. Kami dili iya sa sistema aning kalibutana. But belong mi diha nimo.
Usa ka insulto diri sa among kinabuhi nga kami Kristohanon. But makakaplag pa kag tinuod nga paghigugma, pagsalig diha kanimo ngadto sa gawas ug dili diri namo. Sama sa mga Israelite ug sa kinabuhi sa usa ka senturyon. Father, thank you Lord. Nga i-allow nimo nga dunay na as membros among pamilyang need kayo grabing panginahanglanon. Aron kami o Dios makahibaw ang tanan dunay ikasulti ug dunay panambagon opinion. But labaw ang imong ikasulti kung unsay imong desisyon mo'y among saligan, Ginoo. And ang imong pagbulutan mahitabo sa among nasod, sa probinsya sa Bohol, sa among lungsod, sa among barangay, sa among mga pamilya, og diini nga ministry. Daghan ka giayo, Ginoo. Apan usara ang nakaplagan nimong mibalik. Dagahilak sa imong atubangan kay dili angayang makadawat sa panalangin, pero imong gipanalanginan. Nagahilak ka, nagaawit, nagapasalamat ug nagsimba kanimo sa pabor nga dili unta niya angayang maangkon. Daghan ka gibless sa imong mga katawhan. Pero pipila lang ba ang magbalik ug pagpasalamat ni ining tinud-anay? Kabangi kami, kakaro umabot na mong pagpasalamat. Makatod kami pagpasalamat nga tinud-anay, Ginoo. Walang-wala man may, pero ang among pagpasalamat, dili mapugnan, Ginoo. And Father, we pray para sa among mga minahal, kabataan namo nga nagtubo, panalangin ni sila, o gimuan sila nga imong mga sulugoon. Among mga batanon, i-guide ang ilang una-unag mga desisyon. Kaming mga hamtong. Kabsan man may kay galaan, makabsan man may kaubanan sa kinabuhi. Usa ka lig-on kaayo nga kamatuuran nga among nahibaw-an nga ikaw dili gayod magatalikod diri ka namo. Sama sa usa ka sundalong kapitan, ang iyang commander wa na ikatabang kaniya og ang iyang mga sundalong ubos sa iyang pagmando wala ikatabang sa iyang problema. Apan ikaw Ginoo dunay nahimo. Mga panahon nga bisan ang mga minahal namo kauban sa pamilya wala ikatabang diri namo. Apan salamat nga duna kay mahimo para sa amo Ginoo. Sa makausap pa o Dios ang pingi baya gyud Ginoo. Ang among mga minahal sa kinabuhi sama sa pag-amping nimo sa nanglabay nga mga adlaw. Ug ulian gyud kanamo ni ana kanunay sa pagpasalamat ug pagpasidungog. Katong mga wala dinhi nagaampo kami sa imong katingalahang pagbisita sa ilang mga kasing-kasing. And ilang makaplagan nilang kaugalingon unsa kalayo. Diha kanimo Ginoo ug mahibalik sila malipayong magapangalagad ug magsimba kanimo. Tabangi kaming maglakaw sa kamatuoran. Tanang bakak sa among kinabuhi, Ginoo, walay luna. Kay ikaw ang kamatuoran, ikaw ang kahayag. And sa dihang ang imong command, Lord, is let there be. Bisag unsa pa na mutungha gayud. Og dili ka na mahimo na namo, dili mahimo sa tao, but ikaw ray makahimo. So salamat kay Lord. Sa karon mga mosunod nga mga adlaw, mga adlaw sa pagpangandam. Salamat kay Lord. Nga dunay ulan sa panalangin. Dunay baha sa panalangin, Ginoo. Nga among magamit o Dios para sa among pagpangandam o sa kasaulugan sa among kinadak-ang pagpasalamat nga pagahimuon o Lord. I-bless ang tanan nga niya, i-bless ang tanan nga manganhi, og i-bless ang among mga minahal nga tuas ubang dapit, ilabi na katong tuas lag yung mga kanasuran, na sa mga kadagatan, ampingi ang ilang mga kinabuhi. Himaya o kadungganan kanimo lamang amahan. Pasalamatan ka og simbahon sa tanang panahon, sa tanang higayon. Kay ikaw ra ang angayan, Ginoo. Sa pangalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Mag-awit tayo sa kaawit.